Hustisya ang panawagan sa kabanay sa 8 anyos nga batang babae nga napalgang patay sa kasagbutan sa Iligan City. Iligan City LGU mitanyag na og 100,000 pesos cash nga gante sa makatudlo sa mipatay sa biktima. Aniya ang report. Uwa. Pa. May kamot ko giskila pa. Pag-pulis ko. Huwag na pangandoy niya. Igo na lang sa paghilak ug paghinumdum ang nahimo sa 29 anyos nga amahan dihang nakita ang lungon sa iyang 8 anyos nga babaeng anak nga gihaya sa ilang balay sa Barangay Buruon sa Iligan City. Ikaduha sa 3 ka anak ang bata. Sumala sa amahan, pursigidong mag-eskwela ang iyang anak, luyo sa pait nga kinabuhi. Doon ko siya muskila siya rin sa nila. Ina niya ang tato niya mga. Iya pa nandan niya magulang nga. Ya, eskwela ta kita lang dawa. Di na tapato di mama. Kasi papa na trabaho. Na-report nga missing ang bata ni atong June 5 sa hapon. Ulahi matod pa kining nakita sa ilang balay nga nagmano sa iyang ninong ug miuban sa usa ka bata ug naligo sa sapa. Apan wala na kini nakauli. Napalga na lang kining wala na'y kinabuhi nga nakapatong sa usa ka bato sa kasagbutan, pipila ka kilometro ang gilayon sa ilang balay, human sa 4 ka adlaw, ug ana-ana sa advanced state of decomposition. Ginaulat pa ang resulta sa autopsy sa patayng lawas sa bata. Padayon pasab ang investigasyon sa kapulisan. Samtang nagpaabot na og pinansyal nga tabang ang Iligan City LGU ug mitanyag og 100,000 pesos nga reward alang sa paspas nga pagresolba sa kaso. Kung unsay makaya na matabang sa LGU to help in giving justice sa pamilya sa bata, buhaton jud ta. Dunay mensahe ang amahan ngadto sa posibleng sospek sa pagkamatay sa iyang anak. Hindi sa mga gabuhat sa anak. Duli lang ni surrender sa mua. Istoryahe may kasi kauban ni. Kuan lang sa mua nga tabangan mo katabangan pa namo. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.